City Legal sa Dekwen sa Mandaue katang mopasaka sa Korte alang sa annulment of deed of sale. Kabahin kini sa pagbaligya sa kamanaman ng 35,000 square meters nga luna sa Barangay Looc nga nagkatidanglan og tag 50 pesos matag metro kwadrado. Si Chona Carrion sa report. Sud karong simanaha isang-at na sa City Legal Office sa Mandaue ngadto sa Korte ang petisyon aron ideklarar ang pagbaligya sa luna nga iya sa dakbayan nga inbalido. Napalit sa Ecodemcor ang 3.5 hektaryas nga luna nga nahimutang sa Barangay Looc panahon ni kanhi mayor ug karon kongresista Jonas Cortez. Matod ni Mayor Luigi Kisumbing nga angayang bawion ang luna tungod sa kaanomaloso sa transaksyon. Kung mabawi na kini gamiton unya ang luna sa dakbayan isip housing project human gigahinan ni Presidente Rodrigo Duterte og 1 bilyon ka pesos. Way laing luna nga nakita ang dakbayan nga tukuran sa dugang housing projects gawas lang sa luna nga gibaligya sa ubos nga kantidad. Gihulagway sa mayor nga alkansi ang dakbayan tungod kay 1.7 milyones pesos ang gibayad sa Ecodemcor. Hindi po basta-basta makabaligya without following certain rules and regulations, one of which is for the conduct of an appraisal report. Kinahanglan makabalota nga ang amount sa pagbaligya is a fair market value kung ang most advantageous to the city. Ikadua, ang sunod pa ni is under the regulations, under COA regulations, before makabaligya ang government o property, there should be a COA approval. Before you sell the property, it should be declared alienable and disposable pa. So karon atong sangguniang secretary issue a certification na wala may document. Atong process karon is nagpa-certify through kapita sa mga documents nga ipang-attach. And then we're still waiting for some attachments na nag-request attack. Hopefully once we ma-complete na to ang attachments for our annexes sa case, we will be ready to file. Once we have recovered the land, we will be opening it up as per the wishes of the President for socialized housing as well as for housing for AFP and PNP personnel. We hope that the Ombudsman and the COA will be able to immediately conclude their investigation so that the people that orchestrated the biggest crime in Mandaue City history and the most corrupt deal in Mandaue City history be brought to justice immediately. Gihangop sa kampo ni Cortez ang pagpasaka og kaso ni Kisumbing aron mahatagan kini og resolusyon sa korte. Gihulagway ni Attorney Jamal Kalipayan, ang Chief of Staff ni Cortez, nga mitumaw ang isyu atol sa miaging barangay election. Namasangil siya nga isyu usa lang kapamulitika. And the fact that they really withheld other important aspects of the transaction. No? Only those that are favorable to them ang ilahang gipagawas. Iyang gipasabot nga ang gipadak-an sa kampo ni Kisumbing ang deed of sale apan gitaguan ang deed of the nation nga kabahin sa ilang kasabutan. Gibanabanang 42 milyones pesos ang balor sa luna nga gidonate sa Ecodemcor. Midugang si Kalipayan subay kini sa Comprehensive Land Use Plan sa dakbayan nga makatabang og pagpaluag sa trapiko ug pagpalambo sa drainage system sa dakbayan. The sale was not just unilaterally volunteered by the city, but it was a contractual obligation of the city. As to the issue on alienable and disposable, we also have the kanang Republic Act 5519 or the City Charter of Mandaue, which is also our defense ana niya. As to the appraisal, again, it's contractual in nature, so naa naman gud dito giset na mandaan ang price sa within the contract of lease, no? So mauto nga basically the city's hands were tied. Masaligon si Kalipayan nga ideklarar sa korte nga legal ang pagpalit sa luna ug ibasura ang reklamo nga gisang-at batok ang Cortez. Uban ni cameraman Godfrey Rilien, Chona Carrion, Balitang Bisdak.